Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, naanata sa ikakawha-ag-unom nga Domingo sulod sa tuig, 26th Sunday in ordinary time. Sa makausa pa, gipahinumduman ta unsaon pagsulod sa langit. Iampo nato ang ato karong mga seafarers ug ang ato mga migrant workers nga unta tagaan sila sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na ang pagpanalipod sa ilang kinabuhi ug ang ilang mga pamilya nga nalayo ang uban sa ilang mga kaugalingon. Iampo sab nato ang kalinaw sa kalibutan, labi na gyud sa naggubat nga mga nasod karon nga magkahusay na unta. Ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na gyud ang maayong panglawas. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Amos. Alaot gayud kamo nga nagpuyo sa haruhay diha sa Sion, o kamo nga nagtuo nga halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria. Kamong mga dagkong tao sa nasod sa Israel, nga maoy dang panan sa mga tao. Alaot gayud kamo nga naghigda sa mga mahalon nga mga katri, og naghayad-hayad sa inyong mga kama, og nagkaon sa karni sa mga nating baka og nating karnero. Gusto kamong magtagik og mga awit sama sa gihimo ni David og magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamog inom og bino og gidihog ninyo ang inyong kaugalingon sa labing maayo nga lana, apan wala kamo magbangutan sa pagkalaglag sa Israel. Busa, kamo maoy unang mabihag, ug ang inyong mga pista ug mga kumbira matapos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayka ang Ginoo kalag ko. Bulahan siya nga matinumanon hangtod sa kahangturan, nga nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa gutom. Ang Ginoo nagahatag og kagawasan sa mga bihag. Ang Ginoo nagahatag ug pagtan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga naluka pa. Ang Ginoo naigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibawo ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan.
Dios o Siyon, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan kay ikaw iyaman sa Dios, likayi kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun, may pagtuo, may paghigugma, mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa bugno sa pagtuo ug makadawat sa ganti nga mao ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa pagsugid mo sa imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran atubangan ni Poncio Pilato gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo ug matnguni nga dili kini kabulingan ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon ug ang Dios nga dalaygon ug bugtong magbubuhat ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pa gayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahong. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga biste ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato basi na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol ug mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham didto sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay o gilubong o nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og iyang nakita si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya.
busa misinggit siyang adto kang Abraham, "Amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala sila sa rodire aron itunlob itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo." Apan si Abraham itubag, "Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya dire, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato, aron kadtong buot mo tabok nganha kanimo gikan dire, dili makahimo ni ang anaa diha makatabok na ri kanamo." Ang dato mitubag, "Kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, diin ako may 5 kaigsuong lalaki. Paadtua siya aron sila kapasidan-an ug dili mahianhi niining dapit sa kasakitan." Si Abraham miingon, "Atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti." Ang dato mitubag, "Apan amahan, kana dili paigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayod sila sa ilang mga sala." Apan miingon si Abraham, "Kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta, dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan kaayong importanteng pagtulunan nga gipakita karon, gipadayag karon sa atong mga pagbasa o sa atong Ebanghelyo. Labi na gyud sa unang pagbasa, giklaro gyud nga sa tuy giklaro sa unang pagbasa nga ang dato mahimo gyung alaot. Di ba? Ang mga nagsigig busog karon, gutomon gyud mo. So kuyaw kay nastanan. Kanang nagsigig katawa, maghilak gyud mo. Kanang nagsigig kaon og mga lami, bantay gyud mo. Matod pa sa unang pagbasa. So kung ato gini siyang summarizon, simple kayo ang gipakita sa Ginoo nga ang pobre ug ang nagantos maura gyoy malangit. Ang dato ug hayahay ang kinabuhi adto gyos impierno. Mao na siya para nako mo na pinakasentrong pagtulunan karon. Kanang nagantos unya kabos adto nas langit. So ang langit para ra gyud sa nagantos ug sa mga kabos. Ang impierno para sa mga dato ug mga nagpahayahay. Karon, lingi ay mong tupad. Na unsay gusto nimo, antos o hayahay? Okay. Nya moingon gani, nindot sa nang hayahay, impierno dahil na siya padong. Oo na siya. Nindot kining itudlo sa mga bata. Ang mga bata ba kay mga bata ra ba karon hilig kay hayahay. Kamis una maglakaw pa, wa pay hapit kaon, sudan lagloy ag asin, mangarga pa inig kakuan, pait kayo lisod kayo. Pero karon mga bata, bisag nakita na gyud ng atop sa eskwelahan, magsakay pag yung motor, musakay pag yun ng tricycle or unsa na kanang unsa na tricycle, di na lang gyud kalakaw.
Minus kay antos, no? Nya nigabot sa balay, cellphone day kwaon. Hulo, sigig tulpok. Naay daghang labhonon, naay daghang hugasan, naay limpyuhanan. Nganong di ba na nimo trabahoon? Kapoy. Eskwela to, kapoy. Kamis una iguli halamang laba pa kay ako ra bang usa ga puyo. Ngako pang suga, kandila, ngako pang sudan kasagaran luyag asin lipay lang ko kapalit ko ng usa ka plastic nga katong chicharon nga lingin ba ana kay ako nang anam-anamon og tunlob suka usa ka semana nang sudan ako paniod pamahaw unya dayon panihapon kay ang paniod to adto may eskwelahan palit anang tunga nga ginaling pagkapinagsabaw ana kaon anang mais nga ginaling sa bato bugas ng puting haita. Ana, naro mga bata, unyag ma-perfect, Jollibee na yun, Jollibee, perfect ko, perfect. Ana, perfect. Ako guys, una, graduate ko, 5th honor, wamang gana, ibisag pa na lang sa Anitas. Graduate ko, college, accounting, magna cum laude, palit yung taon, o dito sa, kuhan, kanang usay nga na ng Spanish bread, parisan og merinda. Naman ko'y uyab ato, iya mo sa kong giblowoutan. Mo to iya mong gisawaan ang Spanish bread. Nagtanaw na lang sa ko sa Spanish eyes. Simple, pero antos yun. So, mo na, gusto ganitang malangit, antos. Kamong mga bana, gusto mong malangit? Gusto, dili. Ayaw mo pagpahayahay, antusan ng inyong asawa. Hayahay kay ato kasi imong kabit, ato kato mga GRO, hayahay mga ito. Bisag dito nimo hikapon, magakos to nimo, ana, maghikap-hikap. Kasuway mo ko, anak. Mga kaduha siguro ito. Ana, no? Anang, ayaw dito, hayahay mo to kayo. Di anang nangisigig yaw-yaw, niya luod pa kaignaw, kana. Ingna rin kanib, langit yung kuhanin kanahang dako. O kamo mga asawa, gusto mong malangit? Gusto mo? Ay mo pagpahayahay, anhimasan mo simbahan, pinangga kay muspari din eh. At ba nga ng sugarol, kanang naang kuhan, palahubog. Kana mo'y gaus-gausa, natanawa, di ba matamparusan yung kana. Niya, mingon ay ka, perfect. Perfect nga sacrifice. Di ba? Kamong mga anak, gusto mo malangit? Ay mo pagpahayahay ng computer, kanang cellphone, sundan ang tanang sugo anang inyong animal nga mga ginikanan. Sigig yaw-yaw, sugoon pa ka, buyagon pa ka, ang imo pang gibuhat, sawayon pa, yaw-yawan lang gyapon. Ana, sundan na. Ina, kaning akong parents, Lord, makapalangit gid ni nako. Nindota, no? Nya ka mo mga ginikanan, gusto sad mong malangit. O kana, antusan ang inyong mga anak, puwerti pang kusuga, mangayog baon, gadagko lang kaon, mga tapulan kay tanan, adik kay ng cellphone, anang TikTok, sige lang diha, antusan na, mga bugo ramang kanahan o ba? Arang-arang tong dili kay mangayog baon, bright pa, kanang kusog kay mga igbaon, buguahin noon. Kana, makapalangit na nimo. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, maluoy Diyos nagantos, maluoy Diyos mga kabos. Maubit ang pagkataon niya, nahimo siyang kabos. Ang gitudlo sa atong ikaduhang pagbasa, maugyod ang pagpractice ni ining pagkamahigugmaon, pagkaaghop, pagkamapasayloon, pagka-Diyosnon. Mao ni ang gihuptan ni Lazaro. So kung gusto ta nga malangit, unsa may buhaton, pangandoy gyud nga magantos ka ug mahimo kang kabos. Kung pananglitan gitagaan kas Ginoo og dako-dako nga bahandi sama aning dato nga gihisgutan dinhi, unsa may buhaton para malangit? Higugmaa ang kabos ug ang nagantos. Ang kabos nangayo lag mumho. Wa gid tagais dato, nihatag plang tato siya mumho, langit na tato siya. Ang mga iro manos dato mo'y muduol, kaya daghang tog iro ang dato, muduol manong Lazaro magsigig tilap sa iyang mga nuka.
Ang dato di man muduol aron muhatag unta. Labi na gyud og pahunaran sa dato ang nuka ni Lazaro nya dadon sa ospital, aporting langita niya. Mo na kamong mga arang-arang pagkabutang, higugmaa ang mga kabos. Aron mo malangit kay ang langit para sa mga kabos. Klaro kay nasad sa laing ebanghelyo kaning ato rong gibasa, Luke chapter 16 man eh. Pero ang sa Matthew chapter 5 o Luke chapter 6, giklaro gina bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Muna higugmaa gyud ang kabos. Ang atong parokya karon kabos. Tabangi, tagaig mumho, usa lang ka slot. Kanang slot, mumho na siya. Kay kanang mumho sa imong tibuok nga gilungag, ang usa ka lugas ana mo na gitawag og mumho. Muna kita din sa tibuok na to nga dakong amount sa donation atong gislat-slat tag sa kamumho usa ka slat. Nya ang mopalit og usa ka slat malangit. Ang dili mo palit maimpierno. Klaro kay nas dato, wa siya mohatag og mumho, impierno. Nihatag patog mumho, langit. So kamong tanan nga wa mo palit, bantay-bantay mo. Salamat sad sa namalit. Ang atong dopes gahap as of yesterday nahalina na tag 6,001 slot. Nakatungtong na tag 6,000. Bakpak. Nindot kayo. Pero napay 48,999 ka slots. Hutdan igpalit. Tanawa, di ba malangit yun mo. Inigbarog sa ato dinhing mga structures, atong kumbinto, kanang atong facade sa atong simbahan o kanang grounds, ato na nang marinovate, inighimo ana, makaingon gyud mo, ala, ninindot yung mayo, mura naman iglangit. Labi na yung mayon ka, kabahin ko ana. Paglipot ni mo dito, si kaglingi, nabanggaan ka. Ito ba, magsige makaglingi din kanindot, apil yung ko ana, mabanggaan ka. Masay mahitabo ni mo, patay. Ikapatay ni mo, igtanaw sa Ginoo, nipalit kag slat, nakahatag kag mumho sa kabos nga simbahan. So, din kas langit. Nya doon ay taga-impierno, petisyon, uy, kabit na nako. Ingon dayon, maingon sa dentos Lazaro, kabit lagi sa una, pero nakapalit magmumho. So, dayon. Muna, pangabit o sa mo niya, palit ding slat. Ayaw ha, kay masipya to niya, mabaliw niya hinoon, humani mong palit og slat, mangabit ka, papas pong mumho. May lagmaawahi ang pagpalit og slat, niya mamatay dahin ka, kay arang-arang og jutay. Pero kung mauna gani ang pagpalit og slat, niya mangabit ka, napapas man tong una. Pasabot, pagbinuotan, virtues, mo na importante. Niya kay na bagpista man sa taron sa atong sikan segunda patron ang Birhen sa Santos nga Rosario karong sunod buwan October 29 mugasto sa tanag mga 2.5 million manghatag na sa tagbugas og mga noodles o sardinas ngadto sa atong kabos nga mga pamilya. Ang moapil ani malangit. Mga atong 2,000 man to katong pag sa tawag ato foundation anniversary. Karon ato nang himuong 2,500 i-increase nato aron daghan-daghan ang makadawat nga mga parishioners nato nanasad tay special slot gikan karon hangtod ni sa last Sunday of October or kon mahurot 5,000 ka slots tag 500 per slot ang iyang grasya mao kini Mother Mary's Transforming Love, MMTL. Mother Mary's Transforming Love. Kay kining atong kasing-kasing kinahanglan gyud i-transform aron mahigugma sa kakabos ug sa pag-antos. Muna kada nato palit ani maliwatas kasing-kasing ni Mama Mary nga nahigugma gyud og giisip niyang mga anak ang tanang tao apil na tong mga buangon. O hinungdan ana, dako kayong pag lambo sa gitudlo ni Kristo. Tungod na ni Mama Mary. So, pistahan na to siya, karo Oktubre, so good na magpalit karon. So, duha na kabuk atong slots ha. Ang para ni San Vicente Ferrer o ni Mama Mary, nga dopes para aning atong simbahan.
ug ang para sa mga kabos ug sa mga kapilya, kabos nga kaigsuona nato ug sa mga kapilya natong kabos ato sa silang tabangan, pinaagi niining atong slot nga MMTL. Ato ning gibuhat mga igsoon aron kining kwarta, kining grasya, bahandi nga gihatag sa Ginoo nato, kahatagan nato kahigayunan nga mapaambit sa Dios non nga paagi. Dili lang anang sugal karon atay duha ka buok pista dinhi ni Agi. Grabe gyud ang sugal, anang tari. Kana yung tari ako magkatawag yung ko ana kay dinhi sa simbahan makuli na kay nang muhatag mog tag 1,000 tag 500, di ba? Pero dito sa tarian purting daghana manimba sa tarian ba na may Kristo dito sig masiyag na o jiste o sige daog buhi ana kusog sila dito manghatag. Ang ihatag pag dito tag 50, awa kayo ng tag 20, 50 o sa gatos 500, 1,000, ilabay-labay pa usahay nga to sroidahan labi nagmapilde nya layo-layo ang kasaro ilabay nga to 1,000 muhuyati gong 1,000 igtug pa dito si Yuta. Pakapinan pagbalikas atay ni manukaw nya mo mutubag sa tong bitaw kauna na matutong panuway dakong duol mo sa sikit mo sa mo nam ta to sige pamalikas tututho nga resyota ugar ba kay tinutuan siya no yanuhon laglabay dinhi makuli kay mukuot og 100 para ihog sa kolekta pero sige na lang at least malangit ra gyapon mo ana. Pero katong tua magamit silang kwarta sa sugalan, tua dito sa mga parlor, tua dito sa excursion, tua sa lingaw-lingaw, tua sa inom ayo na miligro mo sa impyerno. Ana. Ay ko ninyong tutok-tutok Kay nihatag ra ko ninyong higayon nga makapaambit mo o sa inyong mumho ngadto sa mga kabos. Ug maora nay sikreto aron siguro tang malangit. Manindog data. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang sayop sa dato mao ang wa paghigugma ug pagtabang sa kabos nga si Lazaro. Busa kita karon mapaubsanon nga mudangop sa Ginoo ug moingon, Ginoo sa imong dakong kaluoy dungga kami. Ginoo sa imong dakong kaluoy dungga kami. Nga ang Dios magtultol sa simbahan ngadto sa bag-ong mga apostolado alang sa mga kabos ug sa mga biniyaan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dungga kami. Nga sila nga nagdumala sa panalapi sa kalibutan, magtinguha alang sa kalambuan o kaangayan sa tanang katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos nga nagtrabaho diha sa media, mosulti sa kamatuoran sa tataw gayud nga paagi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dungga kami. Nga makalinggat kita sa mga tao sa atong katilingban, nga nanginahanglan og pagkaon og trabaho, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dungga kami. Nga
nga si Halangdong Chupilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gipamisahan karon, magmalipayon uban kang Abraham dito sa langit, hangtod sa kahangturan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios among amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad ug himoa kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan na ining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan.
Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himua nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan og maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabalaan sa kinabuhi. Kana bang makasud sa langit nga kinabuhi. Nya unsa may atong buhaton? Kinahanglan mo pili kita nga magantos og mahimong kabos. Nya kun pananglitag gitagaan kita sa Ginoo og arang-arang nga mga bahandi, ayaw gyud og isalikway ang kabos. Hatagi bisag mumho lang, no? Ang hatag sa dekag mumho daghang igagkanon. So muna, congratulations sa atong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang pag-alagad nato dinhi, ilang panahon, abilidad o ilang bahandi sa mga ministries nato dinhi o mga mandated organizations nga mialagad nato karon diha sa gawas, diha sa atong pultahan, dinhi sa sulod sa simbahan, pahiluna nato dinhi ang milimpyo og midecorate usab niining atong mga altars, ang atong
mga sacristans nga ni serve, lectors, ang atong salmista, love offering assistants, ang atong usherites, ang atong choir, ang atong mga Eucharistically ministers, ang atong mga IT dinhi, ang member sa SOCOM, Social Communication Ministry, ngaming alagad nato o kaninyo og sa atong choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, o ang atong mga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers nga sila si Mr. Roberto o si Mrs. Lanivel Agipo. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. So ang atong update sa atong slots sa DOPS, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction para sa ato ning pagtukod sa atong bag-o niyang kumbinto, tag 1,000 per slot ani. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 6,000 og 1 slots. So pakpakan nato ang namalit niini. Naapay 48,999 ka slots nga kuwang or palitonon. So pamalit mo ani, mumuhura ni pero makalangit baya. Nya sa atong pista, sa atong segunda patron karong October 29, 2022, katapusang Sabado sa Oktubre, natay mga activities sama pananglit sa atong motorcade gikan sa unang adlaw sa nobinaryo, Pitsa 20 sa Oktubre, hangtod sa Pitsa 28. Ang aktual nga oras ato lang niyang i-announce. Unya, manghatag sa taog mga bugas nga 5 kilo packed rice ngadto sa atong mga kabos nga mga kaigsuonan, atong pakapinan og mga noodles og sardinas. Mga 2,500 families ang atong hatagan karon, atong daghan-daghanan, dili na 2,000 lang ka pamilya. Muna kamong naay mga sobra-sobra diha, mga mumho-mumho, hala ihatag na diring inyo mga 5 kilo packed rice, mga sardinas o mga noodles. Ato nang iripak, idungan atong hatag dito, aron mubati ang atong mga kaigsuonan nga kauban sila sa atong pagsaulog isip parokya. Nya, kanang doon na tayo special slot para niini, kay moabot manig 2.5 million ang atong magasto, na tay 5,000 special slots nga tag 500 per slot. Ang title, Mother Mary's Transforming Love or MMTL. Nindot kaya no, doon na nagid mo'y TL ani kung mo palit mo. O wa gani mo'y di mo palit, wa mo'y TL. Dini sa tong parokya, ako ginanggi wagtang kanang hermano-hermana. Gusto ko nakitang tanan maoy mo sponsor. Kita gyud tanan haron magmalampuson ang pista, apil tang tanan online og mga territorial parishioners. Kay kon hermano-hermana katurang pila ka buok moy atong himuon nga murag nakapalampos sa selebrasyon. No? Kita gyud tanan, pamalit mo aron apil mong tanan. Ikatulo, atong monthly financial report sa atong parokya as of August 31, 2022. Beginning balance 2,791,850 pesos and 1 centavo. Atong total receipts 5,864,952 pesos and 35 centavos. And total expenses 7,100,383 pesos and 51 centavos. Natay ending balance nga 1,556,418 and 85 centavos. Atong pakpakan ang atong mga kaugalingon. Salamat sa inyong generosity. Dinagko o ginagmay nga paghatag dinhi sa inyong love offering. Ikaupat, mga pahinomdom lang, sa makausap pa, ayaw mo kalimot paghatag sa inyong love offering para sa upkeep sa atong parking areas, diha og dito sulod, ato na gyung i-maintain o ma-improve pagyod. Ikaduha, inikalawat ninyo dinhi para sa pipila pa lang,
ayaw mo kalimot sa pagpaubos sa inyong face mask before mo mudawat sa body of Christ. Aron inigdawat ninyo, diretso na yung kaon. Di na mamiligro. Kaya uban god, inigdawat, muana pa, piligrom doon na yung mga hog nga particles. Diretso niya, ibalik lang sa inyong face mask. Ikatulo, maugihapon, hinaya pagpakli kadag atong lodhanan kung mo gamit mo ha. Hinoon, murag 95% na ang di na kay mutingog yun. 5% na lang ang mutingog. So pasabot, 5% na lang ang mapurgatoryo. Pag di na ginautingog, awa na okay na kinastanan. Sunod, palihog, sundalang yun ang ato mga ashirits, kung asa mo palingkoron, din sa sulod sa simbahan, apil na sa diya sa gawas, para na sa hapsay, husay, o maayong pagsimba, luwas niya, makapalangit sa na siya, kay gitawag mo na siya humble obedience. Kuha na siya, makapalangit sa na. Sopak mo na, miligro biyasan mo na usahay. Niya, katapusan, ang buwan sa Oktubre is month of the Holy Rosary. Mo nang giawhag ko kamo, matag usa, matag pamilya, o matag kapilya, mas maayo gyud maghimo ta og daily rosary gikan sa October 1 hangtod October 31. Ang special prayer nato ani mahunong naunta ning gubat, labi na gining gubat sa Russia ug sa Ukraine nga mihatag og dako na gyud kaayong kadaot sa tibuok kalibutan, labi na gyud mga kabos nga mga nasod ug kabos nga mga tao. Ang uban ko kuno karon bisan dito sa gawas nasod na ini-report nako nangataktak na silang trabaho kay ni sira or ni retrench, manguha na lang sa mga linabay nga mga dunot nga prutas ilang kanon. Mga Pinoy na to pipila dito. Subo baya palandongon ang mga daarang-arang sa trabaho nga mga Pinoy, magtampo-tampo na lang sad sila aron in taon ikapakaon sa mga igsoong Pinoy nga nangataktak sa ilang trabaho. Nga di sad kauli diri kay wa sad tao'y kwarta. Lisod no? Tungod aning gubat, peligro kay aning gubat mo na rosaryo gid ta, ampo ta kay gikinahanglan ta ning divine intervention. Gahom man gid ni sayawa kining ni ang gubat, sayawa gid ni. Mangguba gyud, muguba sa creation, muguba sa humanity. Grabe kay nang gubat. Muna kamo pag binuotan gyud mo ha. Sige, katapusang lingi na lang sa inyong tupad. Ing na di ta maggubat ha. Di ta maggubat. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Kalimot day ko, ang atong mga kids, mga nice kay sila karon, wa na gyud nagsaba-saba. Pakpak. Salamat ha. Mga kabataan, pag-asa sa bayan.